Hakas mama nga nahilo man. Pangit! Why you pangit? Ha? Because you're so ugly. Hindi nakaon. Naumida kang pagkaon guys. Oh. Palit mig barbecue nga saging. Isa Hapit na mahulog ng mangga. palit na pagmangga, ulit pagmangga. Malit dami kon guys, kamunggay na pod kay kamang kamunggay bago pa ning salingsing. Gamay pa. Mapay pagkahurot sa tumoyo, ana gadyo dito sa tumoyo. Salingsing na parang gagmadya na. Mauta na po ni sunod si Mana. Murag og nag-utan na kana nag-video. Marag nagutan. Lagi mo ang helmet, dihara na. O dihara na para ready layas na kaanja. Lataw na pag na pamamalangin. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan. Kami na pod ni si Gigi og si Junjun. Ang family. Kami na pud ni o kamo na pud na guys. Good morning. Good morning. Mamalit na po mag-itlog ni Gigi. Kamusta na mong tanan guys? Magiamping mo sa kanunay. Karon manglakaw mi guys. Ato na pod mi sa mga paboritong atuan. Ang wilaing atuan, ang merkado. Mula ko ra manggajig mig nami tujo. Ina nakatipid. Kanarabang na ay atuan ba? Basa pa magatu ang bukid ni kandi ay. Humuon bito na ni kabos merkado padakop ka. Ay kang padakop bay kay watay ka. Manglakaw sa mi guys, gisugo na pud ning mama. Ato na mi ma. So pa ni pangit boy. Wala ka tungkol kanina ulo. Nasa mas pangit, nasa mga kapangit. Kasi ka ano na. Nagtugtog man. Mag-iikot ko nagtulog. Wala ka tulog ko sa ulan kanina ba yan? Basa-basa man nimo ang tiil. Magdungog-dungog na inag sakay sa motor. Lapok man kayo. Pangit. Hala ka pangit, nagpabuhagay na pagkadiha. Katiis sa kalibang ng bini. Amuang ko ano, tray sa itlog. Oh, Yawir ako ay mag ikaw on 3 mabitong na ko yang kas pero na dibit-bit. Tara. ang kamunggay yun, nauto na jud. Pero na po sila sa lingsing gamay. Akong giputlan nito. Dali rin ni saling silang giputlan. Ano na po daw? Dali to. Antang Maanam. pinabuhi na balik ba. Madyo kinabuhi nagbalik ang tangad nga gibot sa mga malalang mananap. Ito yung nagibot. Hapiton man gajud gilabot nga wa man na mangilabot diha. Malang mananap. Medyo gani ning init na ganiha kinaguwan. Gugulan kayo ng kadlaon guys. Tara na guys. Guys, tara na. Guys. Tara guys. Wa na gijang tiil. Yung Ka magbasa-basa. Magkalupitin ay nuna kay gibasa-basa pa. Talala. Yung gitumban, ano noon, talala. Ma, ikaw na bilate na to, sarate. Sarate. Wala. Kaga mo ang kuan guys, bayo pamahuman. Kuwangan sa budget. Mahuman ra lagi na, inahinay ra. Mahuman ra na kaluga dyan. Lumba di ay. Ito na lumba. At least. Big road. Unsa man? Pero mga saksi di ba, wala yung sila sa kayo, mga malay-balay. Mo may ilahang kuan. Turno. Di pa rin ako katoliko na. Magkatoliko na, magkatoliko. Wala kayo.
Manuan din sila ba? Anong mamimpita ba? Kung dua ka babae, matinatog balay kanina. Atong dagat karon oh, tinhaw. Ay tinhaw. Linaw. Malinaw ang dagat. Pwede mo andar. Ang kayo nagmagtug tagani. Nakabawas na ning motor nato. Mapagngantas tengah kalsada, pakurat pag ka ha. Helmet eh, basa para pa yung buhok. Kailangan eh. Oh, Kailangan. kailangan. Parehas. Tambal sa Twitter. Tambo ni sa Twitter. Oo. Twitter. Ikwat kuan ma'am kanang Kani? lana igulong haplas. Twitter. Kanang mga pangbughat ba na ha? Patay salong tibot malahimos kainero. Ito, siya. Minsan man Guntingon buseng. Gayon. Magunting puntahan yung tibot malahimos kainero. Kamangyan insenso ito ug pagbaga Ay, ito, okay. Ito ug habon. Tulo ka hapon kada alasay sa gunso na ng tulo ka hapon. Pila na siya. Pila na. Kini tag 100 ang salong busing. Kini siya 40, 30 ang malahimos kay Nero. Kamangyan, insinso 30, 30. Ito, sa bunso na ang tulog kahapon, kada alas 6. minsan na. Tambal uluba. Sa katay mga ano, Mi? Kani ang bubukag. Sa bububak na. Kani ko ani sagsayaw kay lang. Tambal mo na. Pwede Sagsayaw. ka na isa ko rin mo palina sa buhat. Palina po sa tindahan, pag-negosyo. Kini po siya pag-tindahan, siya. Salamat iha. Minsan ko may tambaw sa kabuhi. Tano. Tan. Pisik. Pisik. Iktan ba di makakabuhi, arong di makabuhi. Paita po ning kabuhiun. Saan yung magic? Magic. Na mga idara na ba? Muna ka sagara na kabuhiun. Di na malikaya na itong mga Pilipino mo na yung mga sakit na itong mga Pinoy. Samot nag-uwisod ang bulsa, sos, kabuhion yun. Hindi ka na sa pitaka, kabuhion na kay gamay. Samot na kakabuhi. Mabot yung panahon ni noon. No. At talaga dyan ang matagamtaman. Isa. Ano ba? Pangkoy sa tenga, sig makadaot na sa danggan. Diloy. Pagpila na tayo. Kaning plastic ay ng pangay. Hindi mo kada to eh. Kuwito katuli. Oo. Tapos udo ka buo. Nawala akong inani, gigamit siguro ginawa siguro ibalik. May graduation oh. Wala ka ba ko? Napalit na naman guys sa mga tojo dari. Ka na mahuthut. Ha? Di ka na mahuthut. Kabako ni mo. Mura magnipis sa plastic, haglakon na. Kabakan lang na eh. Carlo. Ingita dyan be. Happy ni. Tabang. Okay, bilanggaon tada ng kalaki ha. Sabak na lang kayo na.
Palit na po kong mangga guys, so tag 5 lang. Pero parang initang lagi. Hari sa amin dong. Pagamping. Okay nami guys. Mora to yung mga anggi ari-dari. Manira mga jibidanig na ay mga tojo. Ganun ba na ng motor? Minsan na kasi mo. Or karaan naman ay nga ng motor Kasi dito. karaan, mga bagong kuha na, mga bagong kuha. Itong itawag nilang dito na motor sa una ba? Nindot na pang bukid. Oh, malitag pre itong manok. Oo. Tujot na punta. 50 lang. Ari mar dug tabok. Pagto na to niya ba. Ay ujin gabi eh. Patay kinita wa kay kasilungan din. Hindi lang, silong ako dahil sa plin. May piti ilo. Naipuso oh. Alam, rumili kayo nito. Tabi-tabi ko kayo. Grabing kainit. Meron ko na rin gawat guys kaya huwag magyapin masilungan. Antuson ng kainit. Ang lukso na ni kapit agi ibaong. For official use only. Social lang. May tagaisin na. Anay taga is-is ning bisita. Pwede na guro diha ba? Social security system ng mga taga is-is ning bisita sa municipal sa Dalagit. Ay painit oy. Boy boy. Nanami sa kwan guys, konsolasyon. Grabing kainit, nagisinaw nagagtang sa sobrang kainit. Magpasalamat tayo ko sa mga palo sa ang Facebook page na nakoy 3,600 followers. Yay! Pakpakit! Thank you so much. Daghan po kadong salamat sa mga nang gisent o mga star. Para nang ipadya kay nakatigom na ko og mamiso sa ang FB page na nakoy star nga. Natigom adyo na laman. Naisintabos musod kada adlaw. Manadagan kadong salamat sa mga tao nga mahadyo kasing-kasing nga. Sige palupad og star sa ang mga reels. Bisa gamay ra views, lipay nakadyo ko kay na may mahatag og star. Daghang kadong salamat sa mga ning follow. Kung gusto mo follow na. Sa awong Facebook page GGN and Family. Ayong isa mo ang bahay. Ama mambahay. Nindot kay bay mo ra sa pakit. Ada uroy, di man importanteng bahay. Ang importante ang nagpudyoon si ih. Importante ni sulod na diyan. Ang importante na ya. Haba-haba yan larang lamia ang kamunggay. Loy lang mo na Buong sa lingsing. Tiraho na po na sa sadlaw. Sunod adlaw, ato na pagkapadong sa kaldirin. Ang itlog may buhi. Oh. Kagalubira oh. Nanap yung mga bagong tubo. Mga dagko, nahurot na. Sige nahagamit. Sige kuskus na sa bukok. Giplanuhan na ni Jagijahang house unlat ah. So tara, way nahining trabaho na. Trabaho sa. Ano lang na? Libre bitaw bitoy bayad trabaho. Hakas mama nga nahilo man. Pangit. Why you pangit? Ha? Because you're so ugly. Hindi nakaon. Naumida kang pagkaon guys. Oh. Palit mig barbecue nga saging. Eh. Isa eh. Hapit na mahulog ng mangga. Palit na pagmangga, ulit pagmangga. Malit dahil may kan guys, kamunggay na po. Kaya kamang kamunggay, bago pa ning salingsing. Gamay pa. Mapay pagkahurot sa tumoyo, nagaja dito sa tumoyo. Salingsing na parang gagmadya na. Mauta na po ni sunod si Mana. Murag kung nag-utan na, kanang nag-video. Marag nagutan. Lagi mo ang helmet, dihara na. O dihara na, para ready layas na kanja. Lataw na, pag di na kumamanang
niya mo ang kinabuhi guys matag adlaw. Di ta magkumpiyansa karong panahon na. Mamali ka nagpasugar, ang ngit-ngit. Iyang tanaw na yung mga kuwan. Darag yung mga itlog. Dara na itong tong yung mga itlog. Oh, may saging. May saging na hinog. Timusa. Nasa ang gahi. Humok man na. Naiwang mo ka na. Ayaw pa. Ano sa'yo mong gitanaw ma? Doon. Kada usil. Si Juan. Si Rizal Tim. 1 minute. Luya. Kan si Mamag Saging. Humok. Oh. Ano nang gipili ng humok karong makadot ka. Kainit. Timusa pa oh. Timusa ta. Magtambay sa tindahan na pa ako lang usa. Hindi nga matambay sa tindahan nga naman. Nga naman ma. Kumpiyan. Kasi sara ko na isa din ako sa matambay sa tindahan. Kay? Nagbigay ako. Sige na ko gano'n. Sumuram ka. Hey guys, mga tagpuan kay saging. Nga magtaging la. Mama. Wala pang tulak ni. Halating paniud to naman kay alas 11 naman kapin. Nga nanimo pa ta. Kulang pa ano? Kanta mo din. Makakigni na. Unya na. Mga na sibuyas we. Mao dahil na sila ni nagtambay kay di na dahil sa magtambay sa tindahan sila isa. Pwede dugay na sunog. Baka nang magigla. Pwede haman. Baka tagpilaw ko ba ang akong mata na sa. Giring ka? Hindi mo mga sud sa balay mo. Labo ko yung giring. Imba ko ano hindi kita tula. Oh, kalihok. Kalihok pa ka. Mingan nig nang ikay lihok, di mo lihok nung ka. Mudagan ka galisod. Kadagan pagana di kay na magkamang-kamang. Hindi na po makadagan. Tamang lang ko. Nadag ikagdukas mama mo dahil wala dito siya katambay. Tujuk na. Nagani ko gidudahan pero di lang ko mo wala man gud sa ako. Pero kato dito ang ipatambalan so nagduda man. Ayan ang saguli ni mo muna kay kanang mga usa ng sakit. Usay dito dito patuba. Oh ma. Ngat-ngat dali ka mawa ng sakit sa mong tuhod. Dahil bitaw di ka makadot.